karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Ano man? Ano kasi gawa sa bay matug? Ilaw na ning tent? Oo. Hayag man sa pambuhan. Malingaw masab kong magtanaw sa langit. Oh, magkawalan sab ko sa kong tent. Unsa? Kinahanglang may kauban ka din sa gawas, Alexa. Busa, ubanan taga din eh. Okay naman ko, Paul. Di mo ko mahadlok din sa gawas ko. Pero babae ka. Si Ian ang angay nga ani sa gawas. Huwag ka pa rin mayong kakatulgan nito sud sa bay? Naaman, pero naguba man gud ang pultahan. Dali lang maabli ni Ian ang mga kwarto dito. Gawas pa. Di sab ko ganahan nga na ako sa sod. Ilabi na kay naasab si Lira. Uyab gud ng duha. Oh, mo ba? Abi ba na kung may pauli ka na? Nagplano kong pauli ugma. Mahimong mo ba ka na ako? Kung di pa mo makuha din sa helikopter. Agdon lang nako si Ian. Huwag ka pa yun di mahadok niyan. O ganun mahadok man ko niya. Di na siya makapanghilabot na ko, no? Lalaki siya. Mabuhat niya ang tanan niyang gustong buhaton diyan mo. Naa si Lira. Dili siya makapanghilabot na ko. Oh, okay. Pero may sab nga mag-tent lang ko dito napita. Oh, ikaw? Ay lagpakita ni Ian? Iyan. Nag-anam na di ka sa itong higdaanan? Ako ining higdaanan. Dito kas kwarto. Dili ko dito, uy. Naguba ang bintana. Mahadlok ko. Tupad lang ko ta. Lira, di mahimong magtupad ta. Karoon na lang hinoong ka dili makigtupad na ako. Naon sa man ka? Wag mas mo dun. Sakit ako mga bunog. Hiluto na lang tika. Alangon ako sa muka din ni Sala. Lakaw na sa kwarto ka. Hindi. Sige na. Eh pag samok-samok na ko, aron di ko sa puton. Oo na lang, uy. Hain man di si Alexa. Oh, may hagok na tingali siyang kwarto. Oh. Wa man nagitaw ni iyang kwarto. Wa siya diha. Hala. Tuos gaw sa maldita ay. Nagtant. Ah, Nay. Klaro kay bintana. yabag magining bayhan na. Salamat kay wa na magdugay din si Paul. Naa. Nahuman na kinakog tuyok ang straw. Lata na likuwang. Okay na ng mga lata nga akong natigom. Okay. Magbitay ka dihang lataha ka, ha? Unsa naman sa ning drama ni mo, Alexa? Oh. Ano niyam kas gawas? Ops! Oh, Diha lang kakutob sa linya. oh. Uy. Ano ko taong gikural man ni mong straw antin? Ano naman makapadool ako? Mura lang kag nagduwa-duwa din sa gawas eh. Ay pagbuot. Balik sa suod ka. Dito kasi mong kwarto. Di ko dito kay guba ang lock sa pultahan. Oh, sa ato pa. Nahadlok yun eh ka nga akong sudlon, ha? Uy! Joke na ito nga kung giingon, oy nga kamaangon tika, oy. Ay, di na lang ko kumpiyansa ng imong utok iyan. Kay murag yun na galingan. Ah, saan mo galingan? Kung unsay mo abot sa imong utok, imo da yung buhaton. Mga anhin na lang ko dinhi sa gawas, aron dali lang pagdagan. Alam, no? Guwapa na lang gid kay kas imong tanaw sa imong kaugalingon nga mahadlok kang kamangon. Hilom na lang diha, uy. Lakaw na sa sud kaw.
Sandi ko din eh. Unyag doon ay daotang mahitabo ni mo din Ako'y basulon sa kong amahan. Unsaon lang kun doon ay mga pirata nga budunggo din Unya, ikay unang malugusan. Lugos mo gitahin lang nasi mong huna-huna. Hugaw gid kay kag-utok dong. Isimba na oy, aron malimpyo na. Suod na lagi. Di lagi ko, anhira ko din he. Bida. Hoy, Alexa! O sa na imo? Pasinog o panintal? Waan ang duwaday. Wa ko magpasinog o wasab ko manintal. Naglikay lang ko makamangan anang iyan. Unsa? Hoy, hoy! Ay patagag buka ng baba ni mo Oh, kaya no? Wa ko ni mahulgaan na. Nga kung dili ko magluto, imo kong kamangon. Misulti ka na iyan? Wa! Uy! Ops! Ay pamakak! Sige na lirakaw. Dad-anan na sa sod si iyan. Bantayan na day ha. Kay naghuna-huna nagdautan ako. Kaluot ni mo iyan, uy. Oh. Tinuod yung kang nagun ako nakagkamang siya mong ina-ina? Wa! Oy! Saan mo ka? Komedya na to. Oh. Lakaw na lira. Sundi tong imong uyab. Inyo ang bike tibuok gabi eh. Kay ugma, mo pauli na mo. Iyan! Unsa man? Ha? Okay. Tinutog ipanulti ni Alex sa batok ni mo? Ha? Ganahan kang mangamang niya? Saus. Tuong madang ka ng bayhana eh. Pero tuwa na siya sa gawas na tog. O gikural pag yun straw ang palibot siyang tent. O may gibitay pag yun mga lata. Kisa maduhuan mo? Siya o ako? Ay. Nangutan na lang. Ayun kasuko. Sabi ni mo, Lira. Doka na kay ko. Katuog na dito ka. Kaya matuog na ko dali. Madlok lagi ko dito sa suot sa kwarto. Oh. Anak ka din, sofa. Soy, makalagot. Abi na ko baling ako sa pag-apas ni mo din eh. Huwag mo sa kasuguan. Muapas ka ako din eh. Hao lagi. Pero ni anak ko. O gayaw kalimot nga ako ang imong gisaaran nga imo kong dadon din eh. Pero sige po hati mo. Dili ako imo gida, kung dili si Alexa. Sos. Business lagi nga mo gianhi. Umahimo ba? Ay na pagyaw-yaw. Katuog na dito. Gusto na sa kumatog. O saron. Marex iyan man ron. Oh, mura man nagdaa sa gawas. Oh, si iyan man ang nagbanig diya sa siminto. Anayapak ba ning tawhana? Nga nang naman na siya diha matug. Nayapak na gyud. Hoy! Iyan! Nagtikongkong man na siya. Mapagihapol. Ha? Inamangga si Lira. Hoy. Hoy. Iyan. Bangon diha, uy. Ganon naman ka din sa gawas matug, ha? Bugnaw kaayo ng siminto. Pagmata, uy. Oh. Gotcha. Ay! Buhiin ko. Dili. Ganang bidool mo ganat. Gusto ko ni mong tintalo, no? Ay! Buhiin ko ba? Dili. Hindi na sa Alexa yan. Oh. Bisang saon. Di juga mo tagam sa? Doon na juga itang tinguhan ni Alexa. Sa? Oh. Ni apa ka? Oh, hoy! Ay, may kuha picture. Paul? Ikinang lang may ebidensya. Oh. Iya pa ko. Kaya gusto kong bantayan sa Alexa gikan sa imong kabuang. Paul? Sige, buwang. Paul, ako na. Kinahanglan mo ubal ka na ko karo Alexa. Iulit ta ka si umbala. Oh. Hoy! Bola ko ngan. Ibuot na yan. Dali na Alexa. Paul! Buhiin na sa Alexa. Buhiin ko, Paul. May mo bang dili ka mangharas? Ikaw ang giharas ng imong humagbos. Ay supasagdi. Kinahanglan mo ubal ka na ko. Hoy, kami ang nagkuyog sa pag-anhi. Busa kami ang magdungan sa pagpauli. Kung di ka mo ba ako karo Alexa, ihatag ko kang Sir Ed kining picture yung duha ni iyan. Ang nagkalayog diha sa simento. Ayaw, Paul. Ah, sige. Ipakita na sa kong amahan. Iyan
Iyan, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!